Hello, mapia kapipitar kanusan mga boss, mga suki. Sisita naman to sa kaya nga itano di gardinan. Wow! Tayo kilay niyo na doon ako ini sa urap. Sabi mamulatan siya mga sakurap na kataya. Inumapeso ka pamumulaan. Ke tagun sa guna. Wow! Bumya ka pera ulan, ika pamamula na sa mga sakurab na kate. Okay, niyo. Yang mga ay mato na may tanto kumiya pa kaya yung mga sakurab tano si. Ada ba na mga rapaon. Wow! Ubi. Wow! Dalog, palaw. Wow! Ate, ada mo na mga kaya mamulat siya, mga loyatid ate sira mga loyatid yung mga piyapi kuha kaya ka mamusay na loyatid ka kuha tigilan na binaningi kuha na taon na iordir sa ini yung mga kuha niya mga siya na sinigino sa Australia. Wow! Oh. So, inus ka no, nabakanop ko di sa Pangina mamamulaan. Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay. Kumaso, akira, piyo pa man, nalinyo rin so mga apo yun sa lab, apo sa saki, apo sa kamar, agap muna ini rin. Dapat ate, ahaya kaya map na. Ada man na mga pamumulan tanong siya mga babasa. Wow! Ate, so mga raon ng mga pamumulatan ng mga babasan. Lihat kan, ate silang, kataya. Oto miya kalala adalugtan. Wow. Dalug. Tira bini ko piya kati adalug. Kaya ko na pamula na washing machine. Kaya niyo, katay. Yang ay mabuha pamulatan si apalaw. Ate, kilay niyo iya. Tatuan ng opinwestuan. Ay napamula na na hunyo miya kalala abeldi. Wow! Yang abeldi na made in China. Oh. Nama na nilay duberila. Kilay niyo. Oh. Atun na tunap. Ate, mga pamamulan tano siya ako. Mga katabak ate. Wow! Lang na yung mga pagkamuka mo yung mga pepe nita, mga liti yung katabak ito na panuto katay ito na so ngaran na ya kamu alugbet alugbet adi man na isa kamutan tunuto so mga padapi ang mamulatan na siya kamu ate. Yeah. Natin kilay ni Way. Ito na ini. Kamu kisip ko. Kira na kamu kisip ko. Tapa ate. Yep. Wano na Nama dito sa ngaran na kamu. Ye. Pade. Panang tanudan tan. Wah, raw na mamikir. Wow! Yeah. Ate, na kamu ay raw na mamikir. Ito na pani kurang aso paria. Dito pemulatan siya paria. Ad lima dito miya tagu. Kataya. Hati. Ate yung mga pamumulan tanong paria. Ito paria at inip ke tuon sa ako
Pare ini sa Japan. Iya. Ilay niyo. Pare ini sa Japan. Ini pakabetrakan na yun. Ako gobernador si Juan. Amay City. Iya. Ate. So, limpiwan tanong sirang ka. Sirang mamakaginawa. Kailangan nila sa oxygen. Iya, punta nuro na yan. Kaya mamulatan siya mga kuwan. Bermuda, kate. Kailan niyo. Yan, ang mga Bermuda ini. Nakapepe, yan na egarditan. Kompleto. Wow! Ano man na kuwan? Tuno to. So, kaya mulatan wa mga pariyo po. Kate sira. Kate. Yan ang mga pamumulantan niya, mga pariyo po. Ini mga ito hiraon, mga ito itikag. Pariyo pa isa ko, Switzerland. Ilay niyo. Oh, ano na, kakatayab sa rin mabuto ko. Palaw, pamumulantan mo, Palaw. Patay. Iya Palaw, pamumulantan mo. Nasim na ipunsi sa South Africa. Wow! Yeah, inup kailan yung mabuhay lagi doon ng mga turisya na maputi. Sa South Africa ini po na Palaw. Kaya uday na nakatigilan na Muntia. Kung nan malayar ga mabupalaw, Muntia, Udin. So, menukat sipatan tanubo. Assalamualaikum mga partner, shout out sa mga kwantanosan, mga printanosan. Salamat sudah maka-subscribe, maka-follow sa iyang page tano na para pag-update ka ng pinutan niyo sa Irobat. Salamat.